Yo, pwede pa. Ya, danlog kayo nya kurbada pa jud. Ya, hinay-hinay lang ha. Gunit mo. Pusa kong chinilas, buso mo. Kumato pa ba akong palengke? Ha? Awa pusa ako, apo tayong lupot. Ay, naba kay motor karong day lukit. Kuan babasa na kay ko. Hindi kini makasilbig mo sa kitag baklay ani ba kay basa na kay ko. Kinahanglan makasakay ng gitarong. Mao gani lami na kayo iilis. Pero kung tanawon basig na motor diya sa crossing banking. Tara. Ya, higa ko balag ulan. Boss, nagbiyahe ka, boss? Ay, matik. Masakit, tabi. Nagbiyahe lagi ka, bisag ulan. Ay, ana man na ba sa panginabuhi para sa pamilya ba? Aw, sakto. Mukasyon kong sakay. Aw, way problema na. Pero alanganin man ikaw ra. Paabot sa taga-dalig isa, bisag isa lang. Sige, isa naman ka. Ay, hala dayon, ay motor dayon. Mani crossing banking dire. Sige, itong pangutanon basig mo biyahe na. Ay, boss, naiduha ka buk na pudulong, oh. Aw, Ya, pwede pa? yo, pwede pa. Pwede na. Larga na ta. Tara. Una ka, boss. Ya, danlog kayo nya kurbada pa jud. Ya, hinay-hinay lang ha. Ito ya kay naglisod na kun diri oh. Kamakan niya oh. O sige, way problema. Nya okay na ba diha? Kay mulakaw na ta. Okay na. Ay sa. Dili mo diha ha. Gunit mo. Boss! Okay, boss. Ting lisuda gyud ning daanan nato diri ba? Aliyog sa kugpan sa ko, abe. Isa, bangon, okay ra? Ani ron. Sabi na mo, ha? Sorry kayo. Ay, sabi mo, abis ako. Sorry kayo ha. Boss. Isa. Okay ra mo? Okay ra ko, boss. Sila, amot lang nila. Oh, gawala kay kong gamot oh. Sama na boss oy. Boss akong chinilas, buso mo. Kumato pa ba akong palengke? Boss, okay pa, ne? Matabi ko opisina? Awa puso ako, apo tayong lupot. Ala ka. Uy, sorry jud kayo ha. Ikaw, madam, wa ka na unsa? Akong kamot ra boss. Pero okay ra boss, manginaw ra ko niya. Ah, okay, sige. Tara. Tulak sa nako kami. Tulak ka sa dong. Sige, sakay na mo. Hala, flat man siguro ni. Sa ha, tanaw sa nako murag flat gyud ni ba? Hala, flat gyud di ay oh. Patay, uy, nakita namang interior ani. Naunsa na iya? Boss, flat. Flat gyud uy, saon man ni. Oh, flat na boss, mabaklay na lang tingali me. Tara day, mamaklay na lang siguro ta. Magimasan na lang punta sa unahan. Sorry kayo ninyo ha. Kuan, baklay na lang mo kay flat man good food. Tara day, pwede lang ta. Balik. Boss, murag na tingali ko muna yun sa kong opisina, boss. Kay, salamat po kayo sa pagbulingit ni mo sa kuha, oh. Grabe na gid ni ba?